Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasaktuan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, City Lugbo West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kaya ito iti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawag tinimbag bigat na imbagaw daw na imbaga oras kada kaya mga sangapada. Yan, pakishare the program at iyo. Share this program. Happy listening, happy watching. Sa di naman napaset tilubong ti anyo, tanya man nga aldaw, anya man nga petsa. Kaya papagayam thank you for sharing. Kaya at padaanan nyo papagayam ti may kalima nga pakasalitaan nga tayo padayawan nga ibasa. May di pakasalitaan ni Karen nga napoluan. Riribok. Sinot mayat tiriribok, apay nga dariribok, at pakaparnuayan tiriribok, amok nga diyo kayat tiriribok. Anyangat pa kaya naigan, di pagkasalitaan ni Karen, ito title ng ariribok. Padaanan niyo papagayam. Pasensya ka na, tabusas ko talaga nga paparaw tayo. Kakasi tayo, ang isong ag-sterin tayo. Dandan isang tayo nga nakapag-record tilagip tinapalabas itay bigat, tayo parwakon. Dingin nyo ito, busas ko tilagip, pero may nagkarot para paparaw ako. Sagodayan mo ito surat. Dear Manong Nemi, natugtog tiri daw ti siled ko iti may sangasardam Manong Nemi, dinamag ko na sino. Ni mamang mo dito anak, ada sa nga ilim. Gabot na sa anak ba't pala nakasukat ti pagpaturog ko manong pagturog ko. Rimuara ko na, inlokat ko tiri daw. Sino to sa ngilik, mama? Sino kumapay, no saan nga ni Mr. Ribok? Alam po ni mama matin. Abi nga Mr. Ribok, tawag yung kankana. Ketuwan. Alam mama, mangag na kayo. Nakabimitis na kan nga sani. Sakat iba kayo nga Mr. Ribok. Una tano, umay dito ket puro riribok ti bagbagana. Kidam tilangana. Ket mariribukan. Anan, usan nyo na mama. Ay po aya. Kunak man lalo. Kadag ito yung panahon kat pagsalitahan nyo kumantikan la isayo kinisani. Yan, basta umay dito ket problema da nga nakariribok nga pamilya dati bagbagana. Bayan no tumulong nga mangtali na ayon no mangtal na deta nga riribok nga pamilya. Olat amo ko iha. Apay ko na hayo. Tikas diyan nga klase ti riribok nga pamilya. Narigat da nga makapagkakapiya. Baka no, agpipin na patay na. Sige ma, mapana ko nito ayan ni Sani. Hanggang nagraw-rabiin.
Kita anong sam aja boyfriend mo nga Mr. Reebok? Dawan ti sa baling nga ibaga na kayang ka. No may ano din nga may panggip iti nariribok nga pamilyada. Hoen manong nemi pudno ti ko na ni mama nga kaslasaan manin nga may drawing tila nga ni Sani. Guwapo ti boyfriend ko manong. Nagabang mo kang balay nga dada kami ti college. Fourth year college kami, dandani ka magreduar, idi adan na kinaawatan di puso mi. Hoen, guwapo iso na. Kan adda mamalinda. Na kami kat gagangay lain ti pamilya mi. Nga misuda kat nabaknang da. Nasa liwanwan da ko na, kabuta, ada bukod da nga kumpanya no negosyo, nga na progreso manong. Ngam deta nga, negosyo da manong, naimikit isu iti nang riribuk, kadakwada. Guwapo isu na, nadungo, nabayagan relasyon mi, manong atawan min nga agtrabaho, agur orno, kadag ito'y kuman, ada kuman anak ko, nag-asawa kam kumapala idi. Ngam, kuna naman nga, solbaran na kano, pati problema da nga, iti pamilyada, sakbay nga asawa kami. Ano sa kano pa lang, agur orayak kano pa lang. Sweetheart, adakon. Ada kagayawin, good evening. Sensya ka na. Madisturbo ka manin. Ano manin pang panunutan? Tadi mo pa'y nadlaw nga daak? Imabayak iti asadig mo, imabayak kang kawanak kuma, sa ko insadag ti duangat nakulap ko ti abagam. Nga kurang nalayangan nga kisan ka. O, pakis nga. Tama na maliwliwa ka. O, lips to lips. I miss you. I miss you too. No, mamabalin. Kahit saan lang ang bisito. Wisimot gamin kayat. Kahit kung itad kang ka, di amin-amin ko. Matungpalin tarapapta. Yung sa kamat may nakasagana nga mga kasal kanya. Sani. Gapo ti problema. Iriribok. Ngay sumanti dano mo dito yan. Humat sa baling ang pangibagaat mo saan nga sika. Pangibagak ko. Katsak nagsagrap no anyaman di kita nga sa di ka din nakasaganang tumulong manglakam ti kasto yung problema. Ano man hindi na masamak. Agawid ako man. Ngimin tawag ni Jane nga burudak mi. Nga adasadya ni Manang Nora. Kita pa, di ba, hanga mo may family house yo? Di ba, hindi pa lang nga nag-asawa, adan pamilya na, ada pa yung bukod ng balay. Kaya nagtura din nga umay di balay yo. Di ba, kagurgura ni Papang Muisuna, kagurgura ni Mamang Muisuna, kan kagurgura yo, kani ading yo nga Jane, nabungbungar tiro pa na. Ang nakakagurgura, da mamakin papako na. Dali patam ka din nga paborito da papa kani mama da nga inauna nga kabsat mi nga Manang Nora. Ang mapay paborito da pay lang idinto ta iso tinang ripoog tinegosyo. Samat kiding namin pinsan na ripoog. Di ba? Almost 70% iti negosyo yo. Ket bankrupt wano nagpukaw iti 70%. Check pa pambalikasin. 30% laingan tinimati nga madamang mas asikaso nga paggapon laingan iti income yo. Gabuta ni Manang mga Nora ken ni bayaw mong Henry nga asawa na insugal da. Kasla kayat pa nga alaen ni Ate Nora. Dagiti para ko makada kami kini Jane. Mandititoy. Kasla dagdagan nga matay ni Papa. Iso da lang nga rin tiga po na no apay nga naatake. Nga nadaan ti sakit ti puso. Nga saan nga makapagtrabaho. Punay na yan. Amo no agawid ako ma. Sakit na sa dyan ni Manang Nora.
tong patungpahal. Ora inunang siya. Tay kumata parparik kumatirupan na bang tirupan na. Iso lang nga ro din tiga po na no apay nga nalugit di negosyo mi. Iso lang nga ro din tiga po na no apay nga nagkasakit nga naatake ni papa. At dapat nagturad na nga umedya balay. Una ta, di yung matpikarin. Ano nga saan? Ano nga ro, tiranda na sa dyan. Imagine, sigun ka ni Jane nga timawag ka niya. Napansa dyan ni Ate Nora nga nagbalon ka na kita makan nga magusgustuhan ni Papa. Oh, magayang problema. Nagbalon ni manang mga Nora at magusgustuhan ni Papang mga makan. Kahit nan sa mga ayo, di ba? Una nga, dagid dyan nga makan. May parit mat ka ni Papa. Ha? Kasla nala, sige mga ka Papa, kanim amin di kita tumatay kan, kasla nalak mo na. Agasam na kita may parit ka ni Papa nga kanin na. Isog balon ni manang nga ipakpakan na. Nila ang mama iti adda itay. Ngam samad nga may maanawan ni mama, di manang nga mangpakan ka ni Papa kada iti may parit kang kuana. Ngam itay adda ni Jane. Iso nagapadan, pinaritan na ni manang Nora. Anyam natanggal mo lahat ulo na. Sa may sabad na dyan nga lakay. Kuna namat nga, naimas ka no? Iso nga kayat na. Tadi ka ipakpakan mi kang kuana, kat awar ramraman na. Kat agam yaman tayo may kano ni Ate Nora, na nagbalon ka rin na magustuhan na nga makan. Kahit nakasawan, pagyamanan na pa ni Manang Nora. Paborito na nga talagang anak na dyan. Pagyamanan na ti anak, nga mangpakan kang kuana, pakatayan na. Kada kami nga, magpakpakan kang kuana, saan nakapangataksan, lumampay awang ramraman na, kagura na kami. Apo. Permi, sweetheart, na talaga nga nagulo kayo. Nariribok kayo nga talaga. Gusto rin maya kong dito, tapno. Tapno siya tibang bagam ka na kita. Siya tibang panggam. Gabutan mo mga naano saan ka pulos nga kontraen. Ngayon agawid ka, kinada pala sa dyan ni Manang mga Nora, agapa kayo. Bagagpaisong matong-patong pam. Ikat no matong-patong pam, kagura na ka ni Papang mo, tapaborito na ni Manang mo, kagura na pa kayo ni Mamang mo, kagura na ti amin, kagura na ka ni Bayaw mo, tadangran na ti asawa, amunod dangram ti asawam. Tadangram ti asawa na, kunak kuma. Mom, sweetheart, pati siyak mariribukan. Pasensya kan. Karen. Inakaro din. Oh, tapay. May ramramang kamat na mariribukan. Mom, sweetheart, at damit lang na kayo nga mangsulbar ti problema. Depende no anya trumbeng nga aramatan nyo, wano aramidin nyo. Awanin, adot na pukaw ti negosyo yo. Ado Gamuta, idinagraduaren ni Manang Nora. Wan, inistorya man data kanya gidin. Ngayon kahit kung ulitin. Wano ulitin. Sa anak mo mga manggag. Idinagraduaren ni Manang mo Nora. Kahit cum laude nagraduar. Ako po naparakil di parents mo. Gamuta cum laude ti anak na. Di ba? Wan, isang ka paborito na. Nakam kini Jane. Kahit haawan pulos honor me. Ngayon makaraduar kami. Nagpatpada. So, may paborito da at cum laude. Itata, iti ang nakapagturpusan, intalakan ni Papa, iti almost 50 to 70%, iti negosyo mi. Nangaro na lang aro din, iti agasawa dan kini Bayaw Henry, nagpatpada na gitoy, nga nalaing. Kat, dayawan, mama kini Papa, kastoy ati anak, kastoy ati manugang. Kasta ulit-ulitin ni Papa, ni baga. Itata, isudat ng manage almost 70%. Iti negosyo ni Papa. Kat inidamo, kat napintas tanalaing dangarod. Nga manat napasamat. Ituloy kon. Naibagamot kang anak na tayo din. Naulit-ulit din. Anat napasamat, agpaiso, nga nakalalaing di kita ag-asawa, nga Nora ken Henry, nga nangilakad, nang manage ka na nga pasit ti negosyo ni Papang mo, ket ngem na nasumok da iti sugal, kasino. When
di adon ti magigamanda kwarta. So, sapo. Agtor na pa yung mapansamani nga pagilyan. Ito na kuhan, at dadan ti kasino. Siyempre, amudan ti agsugal. Nagbabae pa yun kayong ko. Baka naglalaki pa yun ni manang mo. Diyak lang mo. Dahil dito ko natin nga sulisog nga pakaalaan, pakaiwaonan o itong kwarta. Nagbalinan nga kwarta, Diyos da. So, at napasamak, pagamamlaan ta, naduktalan ni Papa, mapuruburukan. Awanin. Kaya na't napasamak gani Papa, naatake. Timao, sakit ti puso na. Di kahit nang asawan, di paborito ni Papang mga anak, kan manugang, isot gapunan no apay nga nabangkrap mo no nalugi, ti 70% nga paset ti negosyo na. Ken isupay ti nakaalaan na, iti sakit na. Uy, ngayon paborito na lata. Kaya ang orti na sakit. Lukas pagarigan, tamatay ni Papa. Uy. Apa yung matay at pamparungutan? Kasi pagarigan lang At ano kumarkaro na yung sakit na. Baka no, dumdeng tuti aldaw nga, maatake hanto maagasan yan. Masapul nga rin nga maaramid nga umuna, jay last will and testament. Kasi pagarigan nga aramidan na ti last will and testament na. Baka adun tupet, ipatawid na kinimanang. Oh my God. Kasi nga, wala ta paborito na. 70% lang aro din ti ginastas insugal ni manang mo. 80% ti negosyo ni papang mo. Kada dun to pa ti patawid na. Hoy, diyan ka mo. Sigun kin attorney, kada ka no secret account ni Papa. Ano ya? Sa ado ka no pa nagitay daduan nga negosyo nga sa amin nga mo. Nga iso na lang ni attorney ni ti makamo ni abogado. Iso nga dakil pa lang ti kwarta ni Papa. Dakil pa lang, di mabalin na nga. Ipatawid ka na kami. Baka ni manang ti pangipatawagdan na. Kahit awan ti ko kami ni Jane. Unfair. Sweetheart, saan nga natatawid-tawid ti pampanunutem? Tinapati kita, agkakapya kayo. Ti manapati kita, awanin ti riribok. Ano pa nagkakapya ti kahit mong imbaga? No, nagpakawan ka din ni manang mo? Kada kayo? Sabi ko magpakawan ka na kami. Hanggang na kami nakabasulan na. Nagkabasol ka ni Papa. Usuda ka ni Mama. Ilang basol na kada kami. Amin ko mga para kada kami. Agawan na pa ilang. Dadadyak ba't unay kahit kang kuha na. Isulat kasta nga kabsat. Okay kami kini Jane. Ang problema mo kini Jane nga ading ko. Ang kapya kami, ang kadua kami. Nila yung manang ti problema. Kaya ti asawa na. Nga dahi tamat nga iso damat ti kang kanunungan. Tapapake ni Mama. Iso nga. Dapay yung gundawin nga kahit kung nagtalaw. Napinas na nga nang kuking ka. Kabay lang matendang biyag. Adamat napinas nga trabaho. Adamat trabaho tangang padpada, sweetheart. Di ka pala kami pumanaw. Tapno awan tiriribok. Idje balayo, iti pamilyayo, idje ti ayan tiriribok, di ba? No pumanaw kan, panawam tiriribok, awan tiriribok. Agkasartamat na kan, madantan ti bukod nga balay, di awan problema. No sa mo kabaylan, nga sulbaren tiriribok, panawam data nga riribok. Najalat solusyon na. Nga masamot nga rin nga mabalin. Abi ka saan nga mabalin? Saan nga mabalin nga kasjalatan ti mapaspasamak? Nga dajalatan nga manang nora ti may mayat? Saan nga mabalin ka kahit kuming ibibig ka na bamakin ni Papa nga damat patagmi kini Jane kakabsat ko? Nga saan lang nga di paborito da? Kasjala nga rin ti napasamak. Naluglugin ti negosyo mi kapo kadakwada ni manang nora kinti asawa na. Sa isupat ti makagabon no apa nga naatake na daan ti sakit ni Papa. Nga may sumalat paborito da. Amo ni pigpisay nga rin agad maisturbo na papakin ni Mama. Hindi kay kapsat ko na yung mas turog dahan. Pasensya ka na rin. Talaga nariribok. Ikamang mo kinihapon Diyos di amin, sweetheart. Okay?
Okay? Sige. Nakaroden. Sorry ha. Okay. Ito sumampat ka di balayo. Baka ang kapainangan. Diyak mabising. Uy, ang kapainangan kaya. Umakan. Makanta. O nagandang kumat nga kinompleto na ganitay. Lan. Sa kanto gawin. Tapno di ka mangmangan di balayon. Diretso kan tulat silat mo, tamaturog kan. Tapno awanin tiriribok. Alaw may kan. Kabigatan na manunemi awan maninti sa baling at topiko mi kada mamapa pa ken dawa kakabsat ko no saan nga may panggap itiriribok. O ana nga ron. Buklat ta anak. Mama. Naisingasin ko pa yun kani ni Sani. Mama nga panawan nan di balay data. Agdan na agasawa kami tapno awan tiriribok. Ngem. Di naman nangarot kayat. Kapunta kayat nakasulbarin tiriribok. Pagkalmaan na, pagtalnaan na. Ngayon to nakaano ka ta? Ay sus anak. Dakkel ti pamatik. Nga adda may parukpok nga dara. Sakbay. Nga mapukaw dati nga riribok. Adda may parukpok nga dara. Sakbay. Manunemi. Dayta nga panagtalna. Panakapukaw ti riribok. Dayta timbaga ni mama manunemi. Kapag maro na gini pasamak ka rin sa marsarong aldaw kan bulan manong. Gabata sa anak mo nga tawagan ni Sani, siya ako ni timawag, ta kumusta ay kisona. Hello, sweetheart. Karen, pasensya ka nun, di ka matatawagan eh. Diyan kami kahit kang kanayon nga maidanon ko keng ti problema nga riribok. Apay, still nga riribok. Nakarkaro man rin. Taapay. Ni Papa, kinahikayat nanti na panagyan, itisidong naman ang Nora. Hala! Dahil anak na nga nang pataod kan kuha na ti sakit kan panakaatakan na kan nang brok kan sumagmano nga pasit ti negosyo ni papang mo. Ni papang mo kayat na isot pagyanan niya jay. Paborito na nga. Oh my God. Anak klase na nga amaneta. Tingamin kayat na kahit noan niya kayat ni manang Nora nga ipakan. Para kan kuha na kahit dagiti paborito na. Ngim kontra mo iti sakit na. Oh my God. Awang ano trama naman, tipakpakan mi, ditoy. Iso nga kinakayat na napasadya. Api pinalubusan nyo. Iso kayat na. Agwala ka nun sa amin palubusan. Oh my God. Ket, ada makalawas na itan. Ngam ko nakmet, mapangkunso ko na ni Papa. Ngam gawid nakmet ni Mama. Tapay. Baka makapagsarang kami ng agbayaw. Baka pinatay kami. Ay, delikado ng pweso. Sino nga rin tinapan ng sukon? Ni ading ko. Ni Jane. Sururayek. No, maamayawid na ni Papa no saan. Sige nga rin. Ororay malatang ipakamo mo kanya ka. Mapasama ko, pasensyakan. Karen, okay lang, sweetheart. Agan ano saklat ha. Ururayin ka, aging kamal pasti. Panakapukaw at netang hariribok. Saan ka umamoma? Baka ibagbagaman din iti parents mo, ngalipatin kan. Uno, lipatin na kung taga mga makiasawa kat sa balin. Tapay met, ibagala ko matkasta. Baka anda kayat nga may kamangkat nariribok nga pamilya. Di ba kung nang kanya nga satan tulag asawa no awanin riribok? Di saan to nga nariribokan ti pamilya yun nag-asawa ta? Masige nga rin. Pakamuang kanto na at mapasama. Numanang kita iti oras manong na iti cellphone ko agalas 5.
Rumrumara kon iti opisina manunemi idi agring ti cellphone ko. Ni sani ito tawag manunemi. Sinong batak? Hello? Sani? Garen. Oh. Adada na kimaro ti amin. Tapay. Ni Papa. Intaray da iti ospital. Oh my. Intaray da iti ospital. Ni Papa. Kanina tumawag naman dead on arrival. Oh my. Sweetheart, patibkirim ti pakinakam mo. Kasta na tibiyag, saan tayo nga gigindahan? Adaw mo na adamod uni. Ngim dinagdag na. Nagunakot. Dinagdag na. Sa Jagayam, tinapnapanan ti abogado. Ti abogado ni Papa. Kabayatan ni makalawas. Nga kada ni Papa di sidog na manang kanti kayon ko. Namindo ka numat. Nga napan ni attorney sa Jai. Anat pa kinaigan ni attorney ti papatay ni tatang mo. Ani papang mo. Sa dayda nga pinaaramid siguro ti last will and testament. Kalbasan dan nangaramid dan ti pamuspusan tap numatayon ti amak. Hagka ko mga gatap ti kasta. Handa siguro mat genranta. Saan naman genranta? Ngam nakakarkaro ti amin. Naijeng nga Henry. Agbayad iti nangina kanya. Taiso ka ditig mga kapo, no ape natay ti amam. Iso. Ano yan? Kasano? Sigon manong nemi ti istorya kano ni Jane nga kapsat na. Napan ni Jane ijabalay damanang nanganura kente bayaw dangan ni Henry tapno mapannan sukunen ti amana. Meron na kano manong nemi nga maturog ti lakay. Idinto tanadanon na da manang nura ken ni Henry ti balayda. Biglang kano da timawag ken ni manang danganura ket nag-excuse. Ada kano papanan na biit. Pangururayan na kano ngagriing ni Papangda. Ket nabati manong nemi digiti agkayong iti balay. Henry ken Jane. Manong nemi. Nagpanggapan kano ni Henry nga ramusen ni Jane. White. Nga dayta tinaduktalan nasangpetan. Manong nemi nasangpetan kano ni Manang Nora. At nalapanan ni Nora kiti agsubli. Nakita na kano manong nemi. Nga nakaedda ni Jane iti kama nga wampuot na. Tabag isumit nga nadanon na. Nadanon ni Manang Nora da Henry ken ni Papangda iti uneg ti siled nga nakakita iti kasdya nga sitwasyon. Nadugtalan ti lakay ti dake sa pangkep ti manugang na iti inaudi nga putot na. Nga daytan manong nemi ti naka-attack yan na. Kadakkel pa iti pamati da nga dinanog ni Henry ti katugangan na taadda agdardara ti subsub na. Agdardara ko ti subsub ti lakay di akupen da nga itaray ti ospital. Ayat nakasawin. No saan nga gapoy ti lakay nagbaligi kuma ni Henry nga nangramus iti ipag na. Nga dayta mat tinaduktalan kano ti kapsat ng inauna.
Itaray dati ospital. Ngem dead on arabal. Ti ama ni Sani. Ita, sapsapulan da, no sa dinot ayan, manong name ni Henry. Tanda ko dito'y balay, manong name hindi madlaw da papa kini mamangko tilangan. Oy, Mrs. Riribok. Wala, nimat papa, mama. Ape nga Mrs. pa lang, honey. Hampay lang nga Mrs. Miss pa lang. Gabukin ni Mr. Riribok, dito yung anak ta, nga girlfriend ni Mr. Riribok, maawagan mo ti Mr. Riribok. Kasla nakadagdag sa launit na bakbaklayam nga Riribok, anak ko. Ano problema mo ti pisina? Basta? Saan nga problema ti pisina, mama? Ay, gabukin ni Mr. Riribok, kimaro lagi pasamak. Natayan ti ama ni Sani. Oh my God. Insalaysay ko manong name kada mamaki ni Papa, insalaysay kaniyak ni Sani. Agwing-wingiwing dangag sansanaltag. Apay mat kami na. Nga napan, dadya nga lakay sa dyan. Amo na lang arodan, dadya nga lakay. Nga ti kontrabida, ti biyag na dagit agasawa. No apay nga isot kayat nga pagyanan. Uwan nga ron, mama. Ket nimit Jane, ti inuwa dida. Apay nga nga isot na panang sukon. Ni kumasani ti mga mapanmang sukon. Ngaming gawid damat ni Sani. Tanong ni Sani, tanapan ng sukon. Baka, arig na kasjay. Gabutin ni Jane, kat napintas ni Jane, nagpanggapan ni Henry nga ramusan, kat no ni Sani kumatnapan, baka nagpinatay kumamit na kitag bayaw. Nariribok nga talaga, ti pamilya, kapakayat mo, pakaikamangan, kareniha. Mabali mo balag agpanunot. Mabali mo balag desisyon. Kung makarakarit mo, tirik na mama. Saan? Katulungan ak ng Sani. Kasagayan na yan. Agtinulong kami. E nakarti may tulong mo? Pamagbaga keng kuha na. Panakat atibay keng kuha na. Parang palpalag ang tirik na. Dito may tulong ko, ma. Ken tumulong nga mga kararak kinapot Diyos. Nawapukaw to kumanda nga riribok, iribiyag da. Iti pamilya da. Ngayon kasanong itakit kimaro. Ay, nakaaramid nga tamad lang ti last will and testament na dyan nga lakay, sakbay nga natay. Namindo ka nung nga napansadyay. Ti abogado na mama. Nga kasla, kalikagumot lang di nag-asawa, no, aping adat sa dyan attorney. Baka diniktaran dati amada. Tapno, adad na nga naging nag-asawa, tagtawid. Uno ni Nora. Naagumot, ay nagitidua. Diyos ko kaputi aham, kwarta. May sakripisyo ti biyag, ti may sa nga ma. Nga ni Papangda. Gagangayamat lakano iding empleyado ni Papangda. Ngayong kaputi, naramid na ti amin namin na pamuspusan tapno, umasenso ti biyag da. Iso nga naadaan ti kasjay. Nga aset. Dahil tawad ti mading amin kahit. O mapnakan ti adakan ka. Saan nga kalikaguman pa iti adado. O anat gapo na ita no apekas diya nga adariribok. Gapo iti kwarta. Gapo ti sobra kinabak na. Nagiinangawan na data nga kinabak na nga matawid dati amana. Kada adamat gamrod. Nga nura ken ti asawa na. Kitam ti biyag tayo. Talo kayo nga kakabsat. Tilang mamalin nyo nga tawidan ka na kami to agad at house and lot. Mama, idin to tayo suda. House and lot. Kana dumadumang klase ti negosyo. Baka no, dapat di secret account na dilakay. Isot na ko na ni Sani na minsan. Nga nag-atap damit. Isot gabon na nga gay kayo manda ti amada. Gay kayo manda manang nura ti amana tapno. Danya.
Ma, pa, inak tumaki ang dingay, intun maiman sayagan, ti ama ti kainayat ko, iti pa kami ang sayagan na. Kadwa na, ang dingayam. At tibayam ka ng dingayam ti boyfriend mo. Nangalak nga rod ti bakasyon ko manong na imikas lamay sa akmat nga nagminatay, tapno maandingay ko ti boyfriend ko. Manong Nemi, namin adumat ka din nga inawis na ni Sani ti Balayda. Gusto nga mukmatan ti pasikot-sikot ti Balayda, Manong Nemi. Amamunak maten ni Mamang na. Pure ni ating na nga Jane, amamunak maten. Kat siyempre, kabayatan ti mansayang, ado na kita umay, agawid, nga may magpagladingit, naroon na karagiti na tulungan da, when kan na kita empleyado da, kada empleyada da, Manong Nemi. Laging kayo di may isang aldaw, Manong Nemi, timteng ti abogado. Ngayon yung manang nanganura, Manong Nemi, awan. Na naroon na kada dyan nga Henry. Saan nga pagpakita. At madamatil-til sapsapulin na giti pulis. Manong Nemi, hadya ka mo ta, inayaman nakmet ni Sani, kabayatan na nagsasalita na niya, ti abogado. Baka saan ka masapol nga mang agdengeng. Ewan mo tinaskin nga, confidential nga di mo mamuhan. Kahit ko lang at nakatiyapay ko. Kahit ko nga pagsanggira, mga tibay kanya, amangan mo, sanga na siya ating ipakamo kanya ni attorney. Attorney? Pudno ka din attorney nga, namindwa ka nga napanjay, balay damanan ko, idiadda ni papasa dyan. Wen. Tapay. Hindi mo lang papang mo, tinangayap ka niya. Kahit, saan nga na ipinal the last will and testament nga naramin. Kahit yung asawa na ito, ni awan ti pinal. Awan ta, ada na kita pa nakabalwaliw na. Pangted, ika nga. Doang nga bersyon, dahito yadda, nga mabalin nyo pagpilyan. Ano na kita nga bersyon? Umuna nga bersyon, talaga nga totally nga pagbibingayan nyo, mairaman ni manang ko. When? Adaduking ko na, hamat. May sa bersyon, kat saan nga gulpe nga maited kinimanang mo. Kahit nang sawin, adaguran ni papang mo kinimanang mo. Awan kan mabalin ko mahanap pakit ikan. Ang yung gaputa, anak na kit anak. Dajay. Adamadlan maited kang kuha na diya, second version. Ngayon, saan nga gulpe no digat ininot? Kas sumarunong kinimanang mo, anati rumbe nga masurot ito da ito. Mahanga din nga mabaling nga mabalbaliwan. Ato, hamot ka rin kung mabaling nga mabalbaliwan. Mabaling nga pili ka rin ito doa. Siyempre, pili ni medyo may kaduha bersyon. Dito saan nga magulpe nga maited, doon dikit ininot. Ang mga sumarunong at namatay ni manang. Susapo. Darigat namatay ito. Dadagas nga roon. Yuko. Huwag nga ron. Okay. Pagkasasalitaan yun to, noon niya tirumbay nga masurot. Siyempre, majority ti masurot. Baka ni manang mo, kahit nanto na jaya, total nga, maited nga gulpe keng kuwana, may nagan nga gulpe keng kuwana, jikuka na. At siyempre, napimintas. Ngayon, pagkayatan yun to nga majority, kat na jaya second version, awon to maramid na. Lumabalin na kumaton, negat mabalbaliwan, tay pulos nga saan nga agtawid ni Manang Nora. Tapos nang sursurok pa, subsurbra pa, tinaalanan nga tawid na, kabota 70%
iti ginastos da nga gasawa ka puti sugal. Wa nga ron. Ewan nga, samping yung may nimanang mo. Baka awan titured na. Baka kadwa na di asawa na aglimlimang da nga padpada. Sigon ka ni manang, saan lang nga itayin, saan lang nga at dagiti pulis itan ti nasken nga ilimangan ni Henry. Ano yan ron? Sigon ka ni manang Nora kita, before ti kas di nga napasamak nga panaka-atake, panakatay ni Papa. At tumawag tawag ka lukeng kuha na nga mangipangpangta. At saan nakautangan na? Dekat kahit nang asawen, ado ti mga anop kini Henry. Yeah. So nga awan dito itanimanang takayat ng andingayan kasi yan napasamak matikayo na. Yung mga mamotor ni? Amom? Hanggang mo. Kahit ko siyak ti mga papatak yung kuha na. Inilita nga nang ngagkoy ti boyfriend ko manong nemi iniggamak ti takyak na. Ano ko lang? Kahit ko siyak ti mga singir kin kuha na. Ado unay di kiti basol na. Iso ti nang isungsung kinimanang Nora nga nang igastos ka nagiti kwarta ni Papa. Isot gapon na apay nga naatake ka na tayo ni Papa. Kaya iti panagpanggap na mangrames ka ni Jane. Nakanadoon na kiti kaso na. Iso nga rumping nga matay. Kat siyak ti mismo ti mang papatik kin kuha na. Siyak ti mang sapul kin kuha na. Kagaasiak lang ang mga anawa iti boyfriend ko manong nemi. Talaga ang pungtot kayat nang isot mga sapul kanong. Haging gadibtengen manong nemi ti kaldawan ti panakaitabonan ti bangkay ti ama ti boyfriend ko. Isulaing met panen manong nemi ti idadateng ni manang Nora. Ngay di makita ni Sani tinaw na kapsat da manong nemi dinarop na nga sikod na ladawan di kamakamak ng igawid kumata nagalabatin titong pa manong nemi tirupa ni manang Nora manipod kani Sani. Ngayonan na kumapay manong nemi ngam na igawid kon ti lalaking ipatpatik ko. Sani. Nakuem. Kurang lang na dyan katong pa. At ako mapaltog ko kat paltugak kabsat mo isuna. Wanang nakanagdagsan di basol na. Naaramat laing isuna, babaeng ti kabsat na. Nana? Naaramat laing isuna, babaeng ti asawa na, kunak kuma. No kumangamin ta saan nga na dyan Henry tinaki asawaan na. Dakkel ti pamating nga saan kumanga nagbalingan takis ti kabsat ni. Inimpluensaan ni Henry isuna. Ohin, mamati Ahmed. No sinot asawam. Kat maimpluensaan ka. Agbaling ka matakas kaya kuha na. Imabaya mo. Yan tangi maamilas nga tamat ni manang mo nga talagang umay para iti maudi agundaway tapno agdungaw. Kas mangig mo. Agdungdungawan. Nga agpakpakawan. Kas taon iti pa nagpakpakawan ng agsangsangit. Ket saan lang manong nemi nga iti bangkay iti pagpakpakawanan ni manang Nora para iti inada. Wan, tipay inada manong nemi. Tinarakop na nga nagpakpakawan. Insublat na ni Jane. Sana mat isublat ni boyfriend ko. Ngayon nag-atras ni Sunny. Tasan mo ka ti mapakawan ti kamsat mo. Sika lang ti sana pa inarakop. Sana sinsin natin namin na. Mapakawan ko lahing isuna. Into no matiligo. Kan malungsod ti pagbaludan ti asawa na. Iso nga dati ti bagkayang gamanang. No amom no sa dinot ayan ti asawa ibagam. Ibagam ka na giti polis. Tapos nanigas na ka nagbayad iti nangina. Ikaro na tinaramin na. Arig na isot nagbaling ang kriminal ti papatay ni Papa. Iti pa naggandat na mga rames ka ni Jane. No saan nga po Papa? No saan nalado ko nga nagawid?
Nagbalik ko ma, nga nagrames. Iso nga rubeng lang nga kikaro. Kano sa mo ang may magkakarig ni pulis. Siyak ti pang magkaham na sa dinutaya na. Ta siyak ti bang singir kayong kuwana. Sani, sa mo nga tarigagayon na si ka. Saan na si ka? Nalpas ti tabon manong nemi nagpagada akon kanisani. Tana, adumaten ti puyat ko manong. Gapoy ti panakiranding ako kanakwada. Inakon. Pasensya ka, sweetheart. Karen. Nairamraman ka pa eh. Itiriribok ti biyak mo. Abi ko mga jak iraman, kadipat patag ka. Amo no dado, makaslakayat ko yung bagakin kang ham. Manguri ka lang sa bali. Ano? Ano to, Ram? Babayin ako na ikan ka na. Sani, agpimpinatagta. Asla tala agasawa ni tirigat ka namay. No, anya ti problema kamatin. Makaanos ka ka di? Ape ko ma, nadyak makaanos. Nadyak ko nakaanusan na kit hindi ko mapailang. Sa kamalid, andanin sa matin malpas. Taapay. Katuin. Matong balton na jay. Manya nga version ti kayat yung apilyan. Last will and testament ti amayo. At nung maitad ton, ti tawid tong galmay sa kana kayo. Awan ton tinaskin kapag iinagawan nyo. Diba? Malpas ton tiriribok. Awan pa din tiriribok. Padapay lang. Di pinapas ti amin. At lunch pa lang na dyan Henry. Ngim sweetheart, pang-asin. Saan nga sikat mang sapul kan kuhana? Taamangan no. Sikat ti mapapatay na. Uno saan, no sikat makapapatay kan kuhana. Sumalaso, may balod ka. When? Please. Please, sweetheart. Kidaw ko king ganita. Sa bukalik aguman kumang agsango kayo iti bayaw mo. Italagmon ka na iti pulis. Italagmon ka ni Apo Diyos. Sige. Promise. Talaga? Agyaman akno astang. Nalagano ni Direk nakagawid. No talagang samu aramidan nga sikat manganup iti bayaw mo. Ngem, nakadakdakkel nga ngem manong. Saan gayam nga tinungpal ni Sani manong nemi ti Karina kanya. Gabot talagang yung kalikagom na. Timulong manong nemi kadagiti polis nga nang sapol kini Henry. Ken babaen kini manang na manong nemi napilit na nga impudno ni manang na no sa dinot ayan ni Henry. Napan na dinanon manong ket anyat na masamak kadagiti agbayaw manong nemi. Nagring ti cellphone ko manong nemi ni Jane ti tumutawag tinaudi nga kapsat da Sani. Hello Jane. Manang Karen. O apay. Jane, apay. Di manong Sani. Napalto-paltugan na dito sa ospital. Oh my God! Napalto-paltugan ni Sani at dito sa ospital. Sino nagpaltog kang kuha ni manong Henry? Kunak pagpagamin. Imbaga kinimanong mo saan lang aramidan di mga ano. Ano pa nakasta? Hello, Jane. Hello, manang. Ano nga may tinapasamak? Sigunti, investigasyon na kini polis.
nagsangod digit doa. Da Manong Henry kini manong sani. Ket awan ti armas ni Manong sani ngem ni Manong Henry adda paltog na. Aming amin nga maman na sa pulin ni Henry nga awan armas na. Paulay kamatan sa ani. Namindo nga binaltugan ka no. Wana tadwa at sugat na. Ano? Namindo nga napaltugan ni Manong Sani. Babayan ka ni Manong Henry. Isuda ni Henry, Manong Henry aya ti bagada nga nang paltug atam. Diya inaramat ni Manong Henry nga paltug. Ket iso dagi di bala na titi mama iti bagi ni Manong Sani. Kasta ket anang arti na masama kini Sani naglibas kalpasan ka napaltupaltugan na ni Manong mo natayin ay ni Henry ko napasama kini Henry naglibas ka di nadya nga Henry kalpasan nga napaltugan na ni Manong mo natayin ni Manong Henry. Anya? Nga ni Manong mo tinang papatagin ko na? Saan tao nga rin paltug na? Ito namin doon nga napaltugawa. Namin doon ka nun nga napaltugan, nakusbo isunan. At sino nga rin nagpaltug kini Henry? Dagiti mang sapsapul kang kuwana. Anya? Tas alangan na kiti polis ti mga anup kang kuwana. Sa alangan ni Manong Sani ti mga anup kang kuwana. At dapat sa bali nga grupo nga nga mga anup kang kuwana. Nga isuda, iti nang paltog. Sigon, iti nakasaksi. Paltugan ko man ni Manong Henry, ni Manong Sani. Iti may katlo agundaway. Purwan na kuman. Ngayon imun unamat nga ng paltug kang kuwana iti likodan na. Ket isot panakatay na. Panakatay ni Manong Henry. May imagine mo ka dito na masamak, Manang Karen. May imagine ko. Sampay nga gulpe nga pinatay ni Henry ni Sani. Gapot ti duwang nga bala. Iti duwang nga lupo na tinatamaan. Iti may katlo kuman ket tibagi na kumanuno ti ulo na. Imisumatan nga at nang paltug kang kuana. Kahit nga sa huwen, dagiti mangipang pangtakin ni Henry, isut at nang isalakan kini Sani. Anang halitan ti kasasaad ni Sani? Ni Manong mo. Dua nga laeng nga lupo tinatamaan kang kuana. Ha? Kahit nga sa huwen, haan kang grabe. Nakalasat ni Manong. Diyos ko, agaman kami. Agaman kami kang kalord. Nagdardarasa kun Manong Nemi na pandi ospital nga nangitarayan da kinisan. Makasalitak man tinubyok Manong kapatid iti langar duwang lupunat na natamaan. Tro and tro ko na da. Sud ka po na nga saan unay grabe. Tano saan ko mga tro and tro. Diya ko mabala iti nang dadahil kang kuha na kakatayan na. Takas na kanukat no agbati ti bala iti uneg. Diya bala. Diya sa bidong diya bala. Iti agnunog nga mangpatay ti biktima. O, met Manong Nemi ito lang nga natamaan. Kumusta ka? Sweetheart. Nalpasin ti riribok. Pagkunaam, natayan ni Henry. Taiso ti puon ti riribok. Ni Henry, itinagasawadan kini Manang nang rukin ti riribok. Insungsung na ti kapsat mi nga nagpisyo.
ay nga narpuog ti negosyo. Nabanag timaudan ti sakit ti puso ni Papa. Nga dadya nga Henry ti kapuna no apay nga natay ni Papa. Adandanay na naramas ni Jane. Kamuta na tayo, awanin ti riribok. Kadi? Tinagyaman ka Dadalang paltog kini Henry. Sakbay nga paltugan na kakuma. Okay nga rad. Kunak na namatay akon. Pinaltugan na ti duwang lupok. May katlo nga putok. Ti ulo mun ko na. Yung may baglaki din tanda nakauna. Anang paltog kang kuhana. Kadya ulo na. Tinatamaan. Nakita mo ka din pa nakapaltog na? Nakita. Di pa nga Ronald pasti riribok no kasta. Diyos ko, ang dami lang problema. Kapag ko naman pala problema. Siyempre, adda ka nga witness. Si kaitan sumarunong anupen, di kita nagpapatay kay Henry. Siyempre, inimbis na kardakan di kita pulis, sang ka di? Sinulsud na ka no sa sinot ng paltog nga nagpapatay kay Henry. Amuda nga sang nga si katawan armas mo. Amuda nga, di pa gayong nalpas, Sani. Ampay nga nalpas. Subilyanan da kanto, nagiti kriminal. Tapos saan kanto nga makasaksi, kat patayin da ka. Hala. Awan, pagdanagan. Oh, abay, uma. Imbagak ka na kini polis, nga saan ko nga nabigbig. Tinakapapatay kini Henry. Kat oray, imbagam ti kasta no, ti amo na kiti kriminal kita, imbagam ti pudno. Baka no, awan ti pagdanagam. Gabutam, kinasarito na kiti kriminal. Ha? Ini napaltugan dan ni Henry kat natayin. Siyempre, nakita da nga daak nga saksi. Inasit ganda. Gayem ko nata kanya. Agsaksi kan to nga di. Kat ko nakadagos kat saan. Halang agsaksi. Apay ko makagsaksi ak. Kat da kayo tinagsalakan nga niyak. No saan nyo ka pinaltugan dito nga na bayaw ko nga kahit ko makapatayin. Siya kumaitan tinatay ko na ka. Apay ko magsaksi ak kontra kadakwadag isudat ng isalakan kanyak. Sa may sa anang nga nasken pa nga tuntunam ti hustisya ti papatay ti kasken ni Henry. Ha? Isungawanin ti pagdanagam siya. Nalpasen ti riribok. Awanan ti riribok. Makapag-asawa tanton? Intun makapagnaag Tako na ni doktor. Baka nun ito maimbaganak at rumuara kong ito ospital. Hanak to palang normal nga makapagna. No di kat ako sa harak iti sarukod. Di orayan kanto nga maimbagan ti sugat mo tat duhang kanto nga nakasarukod nga agmat sa ito nagkasarta. Katuin. Hay, aguray aglat naman hanggang bali. Ta siguradon kan mabit lang pa naguray. Binantayak man ang name iti boyfriend ko ti ospital, kabayatan ngagpapaungar. Pasaremat umay, ti iya inana. Ay, kumusta na ti anak kon? Apo, nakaananos ka ihang magbambatay kong kuwana. Pasensya kan tam, saan na ka masublat. Ura kahit na kasublatan nana, at saka kahit na pasublat, kahit kong bantayan na lalaking patpatag ko. Agaman kami kang Karen. Hanga bali tawan ng tiribok. Gusto na laing tao. Nalagsak ko mati amin no si bibiyag pa laing ni Papangda. Gata lang araw, timabalin.
Ay, amom no si bibiyag kumapalaing. Hanamat pa lang nga may patawid di kita kaya nga tawiden. Diadalat na matiribok. Sa bagay. Ngayon niya surutin yung nga bersyon nana. Dajay may kadwa nga bersyon. Ngayon dependen to na kuna di kiti duang kapsat. Dajay kini. Di saan Huwag pakawan, kit mapakawan dan to nga talaga. Ni Nora. Dadya mo lang version number 1 di masurot. Lipatin dan tinapalamas, pasispas. Tulakin ita makapagkakapyada nga kaapsat. Di badlahin Nora ket ti saan nga makikapya. Hamatakas na ka dati ni Nora. Sala na pasamag na tayo di naasawa na ni Henry. Ket gaputa awanan ni Henry, awanan ti riribok, tawanan ti mga impluensya pa kini Nora. Kasla masirmata ko iti masangwanan nga mapasamak nana. When ket si kanton ti sumaruno nga si kanton ti ninton sani ti sumaruno nga mangikasara. Ket maangay tumat manen iti kalay sa ti pamilya mi. Ket nakagasgasat ti anak ko. Tasika nakaanos ka na anusam tinariribok ka pamilya mi. Ita saan nga nariribok, awanin nga ti problema. Nakaruwarin ni Sani manunaymi kan makapagnan nga siya at ori saan nga nagsarukod. Kan nagsublay nito opisina. Manunaymi. Ngam saan ka pa nga si Mangpet ni Nora iti family house da. Tadangarot balay da. When? Naging kaya manunaymi nga tinawagan na ni Sani. Mabaling ka din umatender ka, sweetheart? Ti birthday ni Papa. Celebrahan rin yung lata o reawanan ni Papa. Ni Papag mo, anak ko. Ay. Umuna pa ng celebrahan with birthday na kabayatan nga na tayo. Amok maragsakan ni Papa. No celebrahan with birthday na. Nang naroon ako mo, no saan na kang siyak, imbitaran nyo. Imbitaran nyo pa ni manang mo. Ay. Inimbitaran min. Takayat mi. Nga dan kapyat tunggal may saka na kami. Wow. Sige umayak. Ti matangak no kasanod pa nagkakapyayo. Kat nakaragsak man ng naimi, dedi pa nang celebrat dati birthday, tipimusa yan nga amada. Tadimteng manong naimi, ni manang Nora, kat kastoon iti pa nagsangsangit na nga nang ulit-ulit, iti pa nagpakawan na kadagiti kakapsat. Dahil papusuan met nga panangawat manong naimi, dagiti kakapsat, na Jane kinisani. Iti kapsat dang hinauna. Nga nang pataod ti riribok ti pamilyada. Kaya kastaon iti nagsak, ti may nga ina nga nakaimatang, ti panag-iinarakop panagkikapya, dagiti kakapsat. Dagiti kakapsat. Nga iti dahil dimit lang nga birthday, manong naimi adda ti abogado. Ket ti sinurot da, ti umuna nga version, nga patas, ti panaggatawid da, iti kinabak na nga nabati, di amada. Tagpay sumanong na yung nga secret account, ti amada, ket patas ka nagbibingayan da nga upat. Upat ko na, ta siyempre makipagtawid, ti asawa, di nagawan. Ket gaputan ni Jane, manon name iti nakaikarian, ti house and lot. Dito yung nabati, nga kinaduan na ni mamang na. Kahit na kami mat kanisa ni Manong, nag-asawa kami, kahit nadan kami mat nga dagos ti balay. Ni Manang Nora, nabati di balay da, tatamatin balay da. When, kalpasan ti duwa katawen, sipot nag-asawa kami, Manong Nemi, kanisa ni nga nadan kami ti may sa anak, si Marunumat manen, Manong Nemi, nagkasar ni Jane. Kaya iti sidong, ti katugang babae, iti pag naidanda, iti asawa na. Si Maruno, nga nakiasawa matmanen ni Manang Nora. Kaya naman pa sanda, hindi nga nadaan ti anak ke ni Henry, dedi Diyos alwad na nga Henry.
nadandan iti may isang anak ti agdama itang asawa ni Manang Nora. Ininto tanagbalin nga talo ti bunga ti enayat mi kenisan ken duamet keni Jane Manong Nemi. Si bibiyak pa ilang Manong Nemi ti katungang kababae kastamat kada papaki ni mama. Nag-asawa maten ti Adjek, sumalsarunon tumaten ti bunso, akapsat ko. Dito nga rin ti pagkasalita at manong, nga nagayatak iti may isang nga lalaki na nairamanak iti ribok iti biagda. Nga magyaman kami, talasulbar matalayang data nga ribok, awanin ti ribok, gamot takapya kinayat, iti agar-arin kadakwada, kadakada. Agamanak lang una iti anos mo nang ibasa kit sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biag, kadagitipadak nga dimngeg kanagbuya, more power to your program anong, and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Karen. Maraming salamat kang Karen. Napangkat si magpauti ribok, ngayon nasulbar matlangan data nga ribok.